Gipasinunggan sila two-time gold medalist Carlos Yulo, bronze medalist Nesty Petesio ug Ira Villegas ug mga kaubang Pinoy athletes nga nakigsangka alang sa Pilipinas ato sa Paris Olympics 2024. Bit-bit nila ni Dabawenya boxer ug bronze medalist Nesty Petesio ug two-time gold medalist Carlos Yulo ang watawat sa Pilipinas dihang miabot sa Villamor Air Base sa Pasay City ato sa homecoming sa mga atletang milaban alang sa Pilipinas ato sa Paris Olympics 2024. Lakip sab sa miabot sila bronze medalist Ira Villegas, Zamboangueño boxer Yumir Marshall ug Cagayanon boxer Carlo Paalam. Gisugat sila sa ilang mga taga-suporta ug pamilya, gani nahimong emosyonal si Nesty. Samtang sa Malacanang, gisugat sila ug ubang Pinoy athlete sa First Family sa pagpanguna ni President Ferdinand Marcos Jr. Ang mga wala nakakuha og medal nakadawat og presidential citation og tig 1 million pesos nga cash incentive. Samtang tig 2 million pesos alang kang Nesty ug Ira. Samtang nakadawat og Presidential Medal of Merit og 20 million pesos si Carlos alang sa duha ka gold medals. Lahat po ng atleta po, sobrang proud po ako na pinaglaban po natin, binigay po natin yung best natin sa lahat po. Dugot pawis yung inalay natin. Mas galingan pa natin sa mga susunod na mga competition. Pinapaganda ninyo at pinapatingkad ninyo ang pangalan ng Pilipino. At kaya naman, kami naman nagpapasalamat sa inyong lahat. Pinapasikat ninyo ang Pilipinas sa buong mundo.